Tay, ali isa? Ali. Unsa man imong baligya? Ganas lagi, balik lagi. Ganas? Apa man nagikan? Kapag sa bukid, Gikan ba sa bukid? Nalina na ka? wapa gani. Wala pa? Wala pa. Pila man na imong ganas? 20 ka ng bukot. Tag 20 ang bugkot. Napakay pamilya? Wala gani. Wala. Pero na kay mga anak. May mga anak kung maminyo naman. Asa naman ron puyo? Ang isa sa Surigao, ang duha ta sa Manila, Ando sa Manila. ang duha ta sa Cebu. Pero magbisitaan dia sa inyo. Pod. Pila na mo katuig wala nakita? Mga sa Cebu, mga tulo ka tuig. Sa Manila, 5. 5 katuig ug tulo. Sa Surigao, 2 ka tuig pa. Aw. Pero na pa kay asawa tay? Ang isaw na ako sa unag. Di man, buwag mo. Nagbuwag mo. Ikaw ra isa nagpuyo sa inyong balay karon. Ako na sa puyo. Kung saan may panginabuhi kundi mo, maura na, mamaligya og kuan. Utanon. Ang mga kuan, gabi. Oh, Sa lang pamaligyan ako. Sa basta maka kwarta lang. makakwarta lang. Pila man po'y halin nimo sa ulod sa isa kadlaw ka mamaligya tay? Malilang ko aning 40 taong mapun. Maligyan po ko sa gabi. Pag mahalin ang 40 na, ugma, maligya na po kagabi. Sa gabi. Pero ang kanang 40 tay, ikaw na ni may palit og bugas. Oo. Wala sudan. Na may 27 pong kilo. Na tag 27 kilo. Na, Unsa man na? Mais. may kilo. Pa kanang pino kayo. Kanang murag tik-tik tay. Ang mula tik-tik yan eh. Ay murag tik-tik. Mula po siya, humagi siya. O lagi kay pero murag tik-tik mo nang tag 27. Pero kanang 40 pesos tay mo na budgeto nimo sulod sa isa kadlaw. Humagi siya, umikit mo gani. Budgeton jud nimo na sulod sa isa kadlaw. Oo. Sus grabe po. Unsa naman na ipalit ni mga sudanan na? May sigaran din mo. Kapalit isda. Di ka palit og isda. Pagkaog man ako, maligyan po ba yan? Kapatabok. Kapalit ng isda. Makapalit na rin kag isda pagkaugma mo kabaligya kag patibugkot. Sus tabod eh. Sige tay, ani na lang. Tagpila man na imong kuan? Tag 20? 20. Tag 20 na. Pangyoon ko lang tag isang isabi kaya ako paliton. Ay, ikaw. Ha? Okay ra nimo? Okay naman. Oh, nakasisilyo? Wala lagi. Ha? Ay mo ano lang na. Kay napahangyo man ka sa kuha. Ha? Lagi dawa tao. Tama. Okay, siliwan ni. Di mo na gani ni. Kay gipangyo mo ko nimo. O napa tayo tay? O napa tayo tay? O ipalit na nimo og bugas. O daghag bugas nya daghag sudan. Ha? Nya karon tay pila edad nimo? Wala. Sa Sintay City na to. Sa Sintay City para makarelax mo din ka ugma ha. Isa ka manuroy ha. Tagadlaw gid ka manuroy na. Oh. Oh. Sige ana na lang tay. Muli lang ka karon balik kag bugas nya relax na rin ka. Ha? O sige tay, maoro to tay. Okay. Oh, imo na na. Ikaw na bahala na og imo pa nang ihatag or dili. Imo pagsudanon. Oh, sige. Sige tay. Salamat. Oh. Agos ako tay. Oh, okay. Sige.